Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live maghiskutag sunog karong buntaga. Kumusta naman ang mga insidente nga natala sa BFP labi na karong panahon sa pandemya. Samtang nagpadayon pa kining kalag-kalag, kumusta man sab ang mga gipanghimo sa BFP sa ilang Oplan kaluluwa. Nagpadayon pa man gyud ni labi na sa pagbukas pagbalik sa mga sementeryo human gitakupan sulod sa usa ka semana. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato ang Regional Operations Chief sa BFP 7 Fire, Chief Inspector Noel Nelson Ababon. Good morning, sir. Magbuntag Nico, magbuntag po sa tanang mga nananaw karong adlaw. Salamat sa pag-imbitar po para makapadayag po sa mga pahimang para sa ato ang mga katawhan. Daghan kayong salamat sir sa pag-uban kanamo. Kumusta naman sir base sa mga data nga inyong na-gather sa BFP, mga natala na to nga mga fire incidences? Kumusta labi na rong panahon sa pandemya sa Ababon? Okay, sumala sa ato ang data karon, doon ako data diri January to September na to for 2020. Kung ikumparar ni nato siya sa the same month po siya, January to September last year, mas niubos ang ato ang sunog karon panahon na siguro tungod po sa COVID. So natala na to sa karong tuiga, we have 732 of fire incidents as compared last year na 1,630. So gamay taron og kaning mga sunog. Paghisgot og mga casualty sir, kumusta man inyong datos? Sa casualty, sa karong tuiga medyo ding ubos pod ang casualty karong tuiga as compared last year man god do natay mga casualty nga mga civilians of 28. Karong tuiga 23. So minimino siya og 5. Although sa injured nga sa mga civilians parehas ra 76, and for the firefighters pod nato sa karong tuiga duha lang ang injured nga firefighters as compared last year nga unom. And it's good to note na nagkaniadto mga kabomberohan dagmatnon man gyud pod sa ilang seguridad. Sukad pa pipila na katuig wala gyud nakalas nato nga mga firefighters. Kasagaran kadaghanan naara sila mga panimay karong panahon na sir makabantay simba ko kung dunay mga kung dunay mga diferensya sir. Pero ang ngayon sa pong bantayan sir kay basig magka electrical overload na sab sa gamit sa mga panimay. Maopod ni kay bisan gani as compared last year maoro man gihapon gud ang nag-una nato ron sa mga causes of our fire incidents. Electrical ignition caused by loose connection and overloading siya gihapon ang number 1 nato. Kusog pod ron ang mga gadgets kay labi na ang atoang pag-eskwela na usab naman pod more on virtual na, so mas daghan gud ron ang gigamit sa atoang mga electrical equipment. How do we best prevent this sir kining aning mga incidences? Mas maayo gyud nga mo konsulta og electrician sir? Una sa atoang mga electrical safety, kinahanglan we do not underestimate the fire risk from electricity. Kinahanglan po nato we should always watch out for kadaghan nato mga plug kung loose ta siya kadaghan na niya mo init. Nya ato man ang pasagdan waton pa man nato muasso, and most especially po pinaka-importante dili po na nato i-overload ang mga sockets. Sir, anita sa kalag-kalag sir, although nahumana ang Todos dos Santos adlaw sa mga minatay sir o sirado pang mga sementeryo, pero unsa mga gipanghimo sab ninyo sa BFP sir sa Oplan Kaluluwa? Gipadayon gihapon na namo ang amuang Oplan Kaluluwa, pero amo na siyang giapil sa usa na mo ka programa katong ato ang programa nga Oplan Ligtas na Pamayanan. Kaya katong kadigong programa ha gihimo naman pong on the road kay dili naman pwede face to face. So ang gihimo gi-appeal na lang po na ato ang Oplan Kaluluwa para papahimang gihapon sa ato ang mga katawhan. Hisgot naman tag mga panimay kaganiya sir, mga common nga hinungdan sa sunog. How about sa mga establishment sir, mga dagkong edipisyo sir? Kadaghanan gyapon there are cases gyapon nato nga electrical in nature gyapon ang cause of the fire incidents. Pero dili parehas sa mga residential nga taas ang incidents ana. Ilaha dili kay karon manggod because of the strict implementation of the fire code with the Philippines, minus pod ang atuang sunog sa mga establishments. Sir, hapit na Pasko sir, unsa po yung mga preparations o mga efforts nga himuon ninyo sa BFP sir? Pandemic pa man gihapon, ang akong tanawan na iparehas gyapon ni siya sa OLP on the road. Ang nakadunga ang madungag lang ana is ang atuang mga inspections lang gyud
labi na sa ato ang mga like here in Region 7 ang identified na to nga mga sa firecrackers ang lapu-lapu man, so mag-intensify lang na sila sa ilahang mga inspections inanang dapita. Alright. Sir, mensahe lang nimo sa mga nagtan-aw na to karon mga pahimangno sa bila sir aron kalikayan gyud ning sunog karong panahon na. Yes sir. So sa ato ang mga katawhan na karon ug paminaw karon ang amo lang pahimangno labi na karon sa selebrasyon nato sa uplan kalag-kalag labi na gyud kadaghanan ra ba nato mudagkot og mga kandila siguro kung mudagkot magata ato lang ilikay nga dili ni siya haduol sa kanang mga dali pud nga masunog. So atong ibutang atong mga kandila nga dili pud dali na matumba para malikayan gyud nato ang sunog and ibutang nato ang atong mga kandila sa katong mga gitawag nato og heat resistant surfaces. Alright, daghan kay salamat sir sa pag-uban kanamo karong butagong mga tips up sa atong mga viewers mga kapuso gikan sa BFP7 si Fire Chief Inspector Noel Nelson Ababon. Salamat sir.